Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang ato untang mga leader sa simbahan ug sa gobyerno tinuod nga magpakabana sa kabubuton sa Dios aron ilang mapatuman ang hustisya o maatiman ang tinuod nga problema nga giatubang sa atong mga kabus nga mga katawhan karon. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis paghatag o mga donations o palit aning ato mga raffle tickets para matuman ang ato mga proyekto dinhi sa simbahan, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Si Propeta Elias nga taga Tesbi sa Galaad miingon kang Akab, samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga akong gialagaran, walay yamog ni ulan nga moabot sulod sa pipila ka tuig, gawas kon akong paulanon. O giingnan sa Ginoo si Elias, pahawa dinhi og lakaw ngadto sa silangan ug tago didto sa sapa sa Kiret sa silangan sa Jordan. Adto ka didto mag-imnanan sa sapa ug suguon ko ang mga uwak sa pagdala kanimog pagkaon. Busa miadto siya ug gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya daplin sa sapa sa Kiret. Ug ang mga uwak nagdala kaniyag pan ug sudan buntag ug hapon ug didto siya mag-imnanan sa sapa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagabuhat sa langit o yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit o yuta. Giyahap ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin magikan ang hinabang alang kanako.
ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug yuta. Dili unta siya mutugot nga ikaw madakinas. Dili unta siya matagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuray wala siya matagpilaw ni matulog ang magbalantay sa Israel. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili magdagmal kanimo sa adlaw, ni ang bulan sa gabi. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan nitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan o daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta
nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, si Elias, Propeta Elias, usa ni sa mga banggiitang propeta na gani mao ni gibasihan, usas gibasihan nga kanang pag-ila sa Mesiyas kay gidaman ni si Elias og katong chariot of fire ngadto sa langit o man ni siya mamatay. Unya ningon nga mobalik siya sa samang paagi. Mag-una usa si Elias, makit-an sa mga tao, unya musunod dayon ang Mesiyas. Unya pag-abot na ni Hesus, ningon siya ang Mesiyas, wa man ibalik si Elias, pero para ni Hesus, si Juan nga magbubunyag, mao si Elias. Nana, so dili pariha og naong, pero maora ang purpose, mission. Karon sa ato mosakas langit si Elias, nagkabangi sila og ang hari nga si Akas or Ahab. Akab ba to? Sa in English, Ahas. Si hari sa itong nga na to niya. Akab naghimo siyag mga desisyon nga sukwahi sa desisyon sa Ginoo nga gisangyaw ni Propeta Elias. Kay kani manggo mga propeta kung sa ato pa na dinhi ba sa atong kanaganing sit up sa nasod, ang hari sa Israel mao na sila ang executive department, executive ba, presidente ana. Unya ang mga propeta mauto sila ang legislative kay sila may tig-interpret sa balaod at tighimog balaod, design og balaod. Unya dayon ang Ginoo mo ilang Supreme Court. Na nya kinsa may tig report sa decision sa Supreme Court, ang ang mga propeta. Mao to nga siging badlong si Elias sa hari atong panahon na nga si Akab ug sa iyang asawa nga si Jezebel ba to? Jezreel ba to? Sige siyag badlong, naglagot ang hari kay ang hari manggod mi desisyon man nga adto na siya moampo katong Dios sa mga pagano nga si Baal. Nya si Baal mao nay ilang gitawag og Ginoo sa kaning kinabuhi, sa pagpanguma, sa tubig, sa panahon, murabag ang nagbuot, di ba, pareha karon naaman sa tayo mga tinuhuan nga maghalad-halad ngadtos uma para sa Dios sa uma, ngadtos mangga para sa Dios sa mangga, adto sa sapa para sa Dios sa tubig. Namo ana? Awa mo ana? Sounds familiar. Napag nakaron kanang magpa-blessing og balay, magpa-blessing og sakyanan. Unya inig adto nako, inig blessing nako ang balay naa nay mga gipahid nga mga dugo ba? Mga dugo atos bongbong, adto CR, nay mga dugo. Nya naa say mga sakyanan nga magpa-blessing dinhi gani. Kapila nako naka-blessing, igtan-aw nako igdaing blessing, nanay dugo nga gipahid sa bongbong sa sakyanan. Aris ligid, mao na sila yung mga buangon. Magpa-blessing, unya nagsimba o nagtuo-tuo. So ang gigamit yun ni Propeta Elias, ang pagtuo. Ang gigamit sa hari nga nahimo niyang kontra ang tuo-tuo. Og niabot ang panahon nga dideklarar ang hari nga si Elias persona non grata. Kana bang dili na siya dawaton
naghimo og mga mini nga propeta si katong hari. Katong mini nga propeta mao na tingali to iya tingaling mga legislature nga kuan maghimo og mga desisyon or balaod kunuhay nga mohaom sa gusto sa hari. O si Elias na lang usa maoy nahibilin. Mao tong kanirong atong unang pagbasa sa kahiubos ni Elias, nihangyo siya sa Ginoo, ayaw na paulan na. Unang wa kauwan og tulo ka tuig didto sa yuta sa Israel. Ningon sigud siya diri, samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga akong gialagaran, walay yamog ni ulan nga moabot sulod sa pipila ka tuig gawas kon akong paulanon. Pagsulti ani ni Elias, purting laguta sa hari og iya ng patyon si Elias mo tong giingnas Ginoo, hala sibat pahawa nya tago didto atong sapa sa tong sapaan sa sapa sa kirit og didto ka magtago nya kay makit-an sa siyag tuwa siya dito, manguma siya, isa atago lang dito, ang uwak na lang mo, akong padadon ni mo, pagkaon. Mura sa siyag si San Roque, no? Gidadaan na las iro o kuan. Pero wa man to gi-persecute si San Roque. Pero si Elias, nitago siya dito. Kay, patio naman siya sa hari, di og mamatay siya, pulos na mini nga propeta ang mahibilin, kay siya na malang usa. Lingay mong tupad, ingna, musugot ka, maliwat kang Elias. Ingna ba? Ingna, musugot ka. Kamo, musugot mo. Nga ang tibuok, nasod, nasuko na nimo, nya ikaw na lang usa. Karon, ang atong mga brave Marines, katong 18 Marines, ang atong mga brave 13 nga karon nahimo na lang 12 kay ni bali ng usa si Chis Escudero ni bali na sa Senado, mao'y sikat kay karon sa atong katilingban dinhi sa atong kaning kuan. Og ang in short, ang brave Duterte's group, minority kay sila sa power, maunang ang gakupot sa power karon, ang great majority mao ang executive department, ang Marcos Group. Ug bisan unsay gustong buhaton sa Marcos Group, mabuhat nila. Maunang doon na gani musulti nga against sa Marcos administration, kaso dayon, kiha dayon. Pero og dunay anomalya nga gisulti ang mga witnesses against sa kanag Duterte's group, bisag hungihong lang, bisag gamay lang kaayong apan, ila dayon ang pick-upon nga tinuod. Pero doon na gani isulti ang mga Duterte's group against sa Marcos Group, ila din ang ingnong fake news. Nya libel dayon. Ano? Mao na nay gitawag og panglutos, ginamit ang gahom. Mao man aroy nahitabo kinsa maroy gipangita sa ICC o gipriso sa ICC, mga Duterte's group. Tinuod ba gyud nga naa sila'y kaso? Posibleng tinuod. Pero ikumparar nimo sa mga malitang kwarta nga gidawat, nga gisulti sa ato mga 18 Marines, gisulti ni Saldico, gisulti ni Gutesa, ang mga taong na-involve aning malitang kwarta, kana lang usa, malitang kwarta, pero gamay ra na nga porsyon kanang mga napikturan nga mga malita o gisulting mga malita sa tinuod nga nawa nga kwarta sa atong nasod. Trillions ang nawa. Ang kanang mga malitang kwarta, kung subay-subayon,
moabot ra kuno og mga 800 billion, wa kaabot og 1 trillion. Pero ang nawa nato trillions, dili lang 1 trillion. Wa gyud mo tuo ug wa gyud mo file og kaso anhi aning mga tawhana nga natumbok nga maoy nidawat aning mga malita. Daghan kay na sila tanawa social media, naa na diha tanan. Pasalamat ta sa ato karong mga vloggers kay maisugo nilang gipost o sa ato sang mga nihimo sa mga hearings, maisugon sa nilang gihimo para lang yun ma-express, ma-expose unsay gustong isulti niining mga tao nga naay gustong isulti. O balanse paunta ang atong pangagamhanan karon, dili unta nila gamiton kanang mga gitawag og persecution o kanang bend the law, bending the law. Mao to'y gibuhat ni Hari Akab, bending the law. Ningadto siya sa mga pagano. Nya unsa may nakabend sa atong law karon? Nganong nahiwi mang atong balaod? Tungod sa kwarta. Lingay mong tupad ing na di ka mahiwi sa kwarta. Di mahiwi kung naay kwarta. First year pa ko college, 1983 or 84, na member man ko og kanang mga organizations nga gitawag og leadership training. Nya ang among founder ato usasad ka muhimo sa advokasya para sa politics, para sa balaod. Nakadungog ko ato for the first time kay di man kay ko involved pag high school sa kanang mga aktivista inana dito na ko sa college ni apil-apil. Nakadungog ko niya nga niingon pag seminar namo nga ang Pilipinas tulid og balaod kay against pamanto panahon na sa Marcos Sr. na amantoy martial law. Antong panahon na under tos martial law. Niya ang iyang sulti siya ang mga balaod sa Pilipinas tulid pero butangan gay nimo kwarta dali kay mabawog. Tulid kuno ba atong balaod pero butangan kwarta mabawog lang dayon. Tuo mo dili. Kana mao na. Kanang kwarta mao gina siya ang dako kaayong kontras Ginoo. Gideclare na sana ni Hesus dinhis Pilipinas. Dinhis kalibutan nga niingon siya, di gyud mo makaalagad sa duha ka agalon, di pwede ninyong alagaran ang Ginoo ug ang salapi. Ang kwarta. Muna kanang mga taong mangwarta, mabawog gid ang ilang kinabuhi. Na karon lang grupo diha sa ato mga politicians, ari lang abisan sa mga pare. Ari tas mga kami sa simbahan. Sa una daghan kay magrally against corruption. Apil ang simbahan, kami rally sad mi. Katong corruption ba? Sa una, mao tong naka people power bitaw ta, apil mang simbahan ato against man tos corruption. Pero ang corruption ato billions pa ang gihisgutan. Karon ang corruption trillions, why nagrally? Why nagrally nga katong gasigig rallies una ba nahilom karon? Isa may magsigig rallies una, katong mga kuan. Sayo na mga related diri mga yellow, mga liberal, mga sa tong kuan na ilabang anhing presidente Cory Aquino ba nga mga grupo. Ana, mo to'y kusog e moralib. Hangtod gani pag-abot ni President Duterte, mag-rally pag yun ang ilang mga members. Yan, magsigit to silang ingon panahon atong panahon na mag-rally. Never again, never again. Kinsa ilang inong never again? Marcos. Nya pag kuana karon nga daghan kay mga reklamo against sa atong administrasyon nga Marcos gyapon Junior,
Wa na sila mag-rally. Unsa man? Unsa kay pasabot ani? Na bend ang baruganan? Ang solid 13 sa Senado, ningon sila, di, give me mo solid. Tabok bitang usa. So, bend, oy. Mao na karon mabaw kita, basta ana ng kwarta. Hasta mga pari, tanawon nyo nako din, sige kung bawog-bawog. Posible. Posible, eh. Butangi ko no dirig mga pila kamalita. Natog mabahog ba? Mao na diri sa atong ebanghelyo gauna gyud sa 8 beatitudes. Kaning 8 beatitudes nga gitudlo ni Kristo mura na siya sentro sa atong kinabuhi. Basic and core guiding principles how to enter heaven. Kung gusto tang malangit, kining 8 ka beatitudes nga gisulti ni Kristo mao ni ang guide. Ug unsa may gauna, bulahan kamong mga kabus sa espiritu. Dili lang kabus material, kabus pagyud sa espiritu. Nganuman kana manggong material nga kakabos nga wa diri sa imong spirit, sa imong kinahiladman, dili kinasingkasing pakaaron ingnon ra na. Para ko nang ingon ko, unsa man bulahan, sugot mo, mahimo mong kabos, na itubag ay, kabos naman may pader. Kanang mutubagan na ingon, gusto mo mahimong kabos, ay kabos naman may pader. Kana klaro kay nastanan nga, kundo na palang giduntay kwarta. So kanang kasing-kasing, kanang espiritu nga kabos, ang pasabot ana sa Ginoo, kana bang tao nga nangandoy nga mahimong kabos? Kana bang tao nga naningkamot aron mahimong kabos? Kinsa man kaning ato mga santos nibiya sa tanan. Mo na si Kristo ningon mo sunod gani mo nako, biya mo sa tanan. Ang Ginoo mo'y dato sa tanang dato, kay siya ko'y tag-iya sa langit ug sa yuta. Ang bahandi dinhis kalibutan ikumparar sa bahandi sa langit, mura ra kunog abog nga nipilit sa gantangan. Nya siya tag-iyaan ng tanan, di purting datua, pero pagkatao ni Jesus diri sa kalibutan, naningkamot gid siyang mahimong kabos, na taong kabos, nitubo nga kabos, namatay nga kabos. Nya nahimo din siyang hari sa tanang hari, King of Kings and Lord of Lords. Mo na ingon siya, bulahan mong mga kabos, gilingay mong tupad. Ingna mosugot ka? Musugot ka mahimong kabos. Unya kung atong basahon ang tanan, ang ikawalo niingon sa diri, bulahan kamong mga gilutos, gibugal-bugalan, gidaog-daog og pagapatyon. Bulahan sad mo. Kinsa man say dali lutoson, ang kabos. Kinsa may mulutos, ang mga dato. Nganong wa may kiha ang mga nagdawat sa mga malita, daghan magkwarta, di nimo makiha ng daghag kwarta oy. Kinsa may dali makiha ang way kwarta, kay di man to ka bendalo. Di ang balaod kuha gito, sunan ka mudot mangganing balaod sa ICC diri nato, bisag daghan kay mga lawyers nga ning complain ana nga di lagi na pwede nga ang warrant of arrest sa ICC idiretso diri. Kadi man sa ta civil lawyer, pero daghan kay mga lawyers nga ning contradict ana, kay against na sa atong constitution, against na sa atong soberenya, against na sa atong palisiya. Pero nganong nidot man ang kanini ang warrant of arrest sa ICC ngadto ni Duterte, ngadto ni Bato de la Rosa. Ngano man kay wa man sila enough money to combat. Kabos man. Mao bitaw to nga porting datuas nagdakop ni President Duterte ay kay pag abot niya sa airport gikas Hong Kong, nagsakay ra siya commercial plane.
Commercial plane sa to panipliti ra to sa by ticket. Pero pag abot dito gidakop dayon siya. Pagdakop na niya, pagkagabi gisakay na siya private plane padung ngadto sa dahig. Private plane. Siya ray pasahero. Gipakyaw ang eroplano. Dinhi magkabuang ta kanang na atong mga youth diri mingon pader na mi seminar pwede ta magpakyaw og ban dakuan gastuha oy ban palanggaan atong pakyawon mura magdako kay gasto kadto plane sa porting datua sa nagpadakop ni President Duterte. Unya dali kayong nahuman ang maong aksyon gikan sa buntag pagkagabi wa na human na lupad na private plane. Perting kwartaha gito. Gipag-search ko no mo, pilay arkila sa eroplano, imong private plane, imong abangan, gikas Pilipinas, ngadto sa dahig. Ano saan ang dapita diya? Netherlands. Di ko no, suway ko no ninyo og search sa kuan. Pila may pakyaw sa eroplano, gikas Pilipinas. Ngadto pa dong sa kuan. Unya, ang nagdako pag yun ni President Duterte, ang mga pulis nga pinangga kay niya nga mga pulis sa panahon sa iyang administrasyon nga gusto niyang duphan ang mga pulis, giinkrisan niya og dako kay sweldo aron lang yun maarang-arang ang ilang pagkabutang. Iyang giduphan to mga pulis, mao na say nagdakop niya ang mga pulis. Sa ato pag gitungtungan gitug dako kay sweldo, mas dako pas gihatag tingaling sweldo sa panahos administrasyon. Kwarta gyapon to, paldo-paldo to. Kwarta gyud ang gigamit. Nga karon nanong nakalusot naman sa ni ang warrant of arrest para ni Bato de la Rosa. Wa man kita kasagang, ikaduha naman unta ni. Bisag na idaghang ga complain, wa man gid kasagang. Kwarta gyapon na. Nya wa may kwartas Bato de la Rosa, mura siya si Elias, tago lang usa samtang di pa masakpan. Tago. Kanang way kwarta, tago. Ang naay kwarta. Mabuta nang moingon ko, kinsa may mas kawatan, ang naay grado o way grado. Kinsa may mas dagkong kawaton ba, kanang mga profesional o kaning wa grado. Ang kanang way grado, skill ang ilang gamiton. Unsam nang skill kanang labni nya dagan nya tago. Makalabni na ko sa ka cellphone o sa ka bag o sa ka alahas, daga na gukuros pulis tago. Dili usa magpakita pila ka adlaw kay basig masakpan. Pero ang kaning mga profesional, pirma ilang gamiton, pirma. Ana, pila may kawaton kada pirma? Pinakagamay ginang 1 million, ngadto na nas 1 trillion. Ana, sige pirma. Mudagan dili, maglingkod ra. Maglingkod ra na sila, nya di kurbata na, barong na sila, nindot kay na. Unya mosakay pa na sila sa ilang sakyanan, napay mag-una ana nga mga patrol car magsige or mga motor-motor mga wang di anang daan kay mo counterflow sila kay magdali di sila motipon diri sa traffic kaayo. Magdali na sila kaugalingon nilang lane, special lane. Ana, nganong magdali man sila kay tuan na say pirmahanan dito sa unahan. Unsa naman sad to? Kahawat na sad. Ana. Mga igsoon, ang kamatuoran matud pa ni Kristo mo'y mohatod nato sa kaluwasan. Bulahan ta kung magpuyo tas kamatuoran. Unsa maroy kamatuoran sa atong parokya? Nga naatay raffle tickets. Tungod kay naatay mga projects. Dato bata kabos. Nagkinahanglan tag funding. Ingka fader og mangayo na lang daitas malita. Naman sa ko'y malitas taas pero may suot. Dili na mao'y atong paagi. Ang atong paagi mao ang gugma. Ang gugma og kamatuoran. Hatag mo diri og donasyon, mo palita og kanini ang ticket gikan sa atong kwarta. Dili nato kinawat. Ayaw mo pangawat aron lang ipalit og raffle ticket. Pero kung gusto gyud mong mangawat,
tudluan ta mo unsaon pagpangawat nga dili mo kasala. Unsaon man? Kawati ang imong kaugalingon. Ang imong budget sa pamahaw o paniudto, kawata na, ayaw na gastuha, tiguma na siya, unya, ay nalagkaon sa pamahaw paniudto, panihapon na lang. Nya kaning duha nimo kakaunan, ang budget nimo ana, tigum-tiguma hangtod mo abot og 200 pesos. Nya ipalit dayon og ticket. Kinawat to nimo gikan sa imong kaugalingon. Kung ikaw manigarilyo, sigig-sigarilyo, usa ka kaha, usa ka adlaw, hala, kawata na lang ang katunga, tunga na las kaha ang tabaka, nya katong katunga, tiguma tong budget nimo ato, nya ipalit na lag ticket. Kung mo inom kag Red Horse, usa ka grande, or beer, usa ka grande, or kulapo, usa ka kahon, kada semana, ala ayaw na lag inom, usa karong simanaha. Kawata usa na, ilisi lang sa nagtubig o tsaa o kape, unya ang imong budget ato, ipalit og raffle ticket. Kana mo'y kawat nga dili sala. Imong gikawat ang imong kaugalingong budget. Mo na gitawag og fasting and abstinence aron makahatag ka sa nanginahanglan. Unsaon man nato pag tungkad ang Ginoo, kamatuoran gid siya. Lingi ay mong tupad ing na kamatuoran ng imong naong, na kanang naong nimo kamatuoran na, o imo na sa nanggi bakak-bakakan, bulahan kamong kabus sa espiritu, pasabot matinud-anon sa espiritu. Nya lutuson mo tungod sa kamatinud-anon, bulahan gyapon ka, ayaw kabalaka, manindog na ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langitnong amahan nga naghatag sa tanang kaayuhan sa atong kinabuhi. Busa muingon kita, amahan patalinghugi ang among mga pagampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan magmadasigon ug magmaisugong musangyaw sa mayong balita nga mao'y ilhanan nga supakon sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga makasinatig pagpanglutos tungod sa ilang pagsaksi sa Ebanghelyo, mahupay sa presensya ni Kristo, taliwala sa ilang mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sa kinasingkasing atong sagupon ang mga kabulahanan aron malipayon kitang mubulig alang sa katukuran sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton og silang nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, malig-on ug maalim sa ilang kaguol ug kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makasinati sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit ng gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Tunhay o mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, pimaan sa mugma, sa bubaw sa dusa. Kining panog, kining hilo, pinamasa kabot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa pangaliya, ihatag na kanamo, ulang ilumaan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdahay ko ng imong ngalan, uabot ka na ang imong gihingarian, manuman ang imong pangod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylohan
Nagpadayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kanturan, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. Come children now and hear me, if you would see long life, just keep your lips from wickedness and lies. Do good and turn from evil, seek peace instead of strife. Love righteousness and God will hear your cry. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, ug magpahamutan kanamo diha sa dalan nga magdalangan ha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang langitnon nga kalipay. Mahitabo ra ni kung sundo nato ang 8 beatitudes, labi na gyud ang naguna ang kakabos. Nya atong pasalamatan ang mga nagpakakabos haron makathatag nganhi nato og mga share, no, namalit nato og mga raffle tickets. Padayon lang tagpalit kay daghan pa kay tagkuwang mga 179,000 pa ka tickets sa atong target ang kuwang. So palit niya mamaligya sa tag tickets ha kada adlaw. Niya ato sang suportahan ang atong kaning manaman tong atong gi-close naman nato atong mga mass wedding, ang ato na lang confirmation. Pangimbitar mo konfirmahanan hangtod pa ni July 10 ang atong pagdawat sa pagkonfirma. Unya kaning ang atong social media platforms, kaning atong YouTube channel Padresiano Ubod, view, like, share, subscribe ani tan-awa lang ning iyang number of subscribers 293,000 aron di mo masaag sa lain. Nya ang atong Facebook page, ang official Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Mausad ni ang inyong sundon para natay official information nga inyong madawat. Salamat kayo. Ang Ginoo maanaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, ngabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.